Adlaw karon nga Huwebes sa Pitsa 19 sa buwan sa Hunyo 2025. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Gilauman ko nga magpailob kamo kanako bisag buang-buang ako. Pailob in taon kamo. Nangabugo ako alang kaninyo sama gayud sa Dios kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Nahadlok ako nga masalaag ang inyong hunahuna ug biyaan ninyo ang bug-os ug lunsay nga pagigugma kang Kristo. Sa samang paagi nga si Eva gipasalaag sa lansis sa bitin. Kay gikalipay man ninyo ang pagdawat kang bisan kinsa nga moana kaninyo nga magwalig laing Hesus nga dili mao'y giwali namo. O gidawat ninyo ang usa ka espiritu ug usa ka ebanghelyo nga lahi kaayo sa espiritu ug sa ebanghelyo nga inyong nadawat gikan kanamo. Nagtuo ako nga dili ako ubos bisag jutay sa inyong pinalabing mga apostoles. Tingali dili ako hanas musulti apan dili gayud kulang sa kahibalo. Gipatin-aw namo kini kaninyo sa tanang panahon o sa tanang kahimtang. Wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwali sa maayong balita sa Dios, kundili nagpaubos ako aron ipataas ko kamo. Nasayop ba ako ni ana? Samtang nag-alagad ako kaninyo, gisuhulan ako sa ubang iglesia. Sama rang gikawatan ko sila aron pagtabang kaninyo. Bisan sa akong kawadon, wala ako mangayo kaninyo ginabang, samtang uban ako kaninyo. Kay ang mga kaigsuonan nga nanganha gikan sa Macedonia, nagdala sa tanan nga akong gikinahanglan. Sama kaniadto ug sa umaabot, dili gayud ako magsamo kaninyo. Nagsaad ako sa ngalan sa kamatuoran ni Kristo nga niya kanako nga walay makapugong sa akong pagpangandak didto sa tibuok Gresya. Nganong gisulti ko man kini? Tungod ba kay wala ako mahigugma kaninyo? Nasayod ang Dios nga gimahal ko gayod kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa inyong pagampo, ayaw dagana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga nagunahuna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan pagani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingnan ini pagampo. Amahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo. Magari ka unta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalan-on nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwasahin noon kami sa dautan. Kay imo ang gingarian, ang gahom o himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo.